nagpanaw sa kinabuhi. Nga gikan ni anang Dios nga nagpakatao nahimong sama kanato, sama sa usa ka bata. Apan diha sa iyang pagkabata ato nang gitawag og Senyor tungod kay kita nagatuo nga siya mao ang manluluwas ug siya ang hari. Mao nga niining katapusan nga Domingo sa liturgical calendar sa atong simbahan. Kita gidapit sa pagpamalandong nga ang tanan natong mga pag-ampo ug pagsimba kini modala kanato ngadto ni anang kahiusahan sa gugma. Sa gugma sa amahan. Mao nga niadtong 1969 no, sa pag-usab niining maong kasaulugan kay kiniuna gisaulog didto sa katapusang Domingo sa Oktubre, pero diha na sa gitawag liturgical renewal sa Vatican II, mao nang nabutang siya sa katapusan nga Domingo sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahan. Dinhi sa pagpakita kanato nga ang kahiusahan diha sa atong mga pag-ampo ug pagsimba padalong gayod ni anang Hesus nga nagpakatao, namatay, nabanhaw ug karon nagalingkod isip hari. Mao nga diha sa maong sulat Mystery Paschalis o the Paschal Mystery ni Pope Paul VI. Ang maong titulo giingon Solemnity of our Lord Jesus Christ, King of the Universe. Kung pamilyar na tag Miss Universe, kita doon na tay King of the Universe. Mo nga ang pagsaulog ni ini, usa ay ka eschatological nga kahulugan, nga mahitungod sa umaabot nga kaluwasan, that in the end of time, God will be all in Jesus Christ. Busa kun ang kasagaran nga pista o selebrasyon, mao man ang paghandom sa hitabo sa kinabuhi ni Hesukristo, sama sa pagkatao, mao ang Pasko, diha sa pagpasakit ug pagkabanhaw, mao na dayon atong Kwaresma ug Easter, Lent ug Easter, o ang kinabuhi sa atong mga santos. Kining atong solemnidad karon mahitungod ni Kristo nga hari, hari sa universo. Usa di ay kakasaulugan niya ng dakong hitabo nga mahinangpo natong gipaabot sa tukma nga panahon. Ang kahingpitan sa iyang paghari diha sa gugma ug kalinaw. Ang atong ebanghelyo karon nagahatag kanato sa pagsabot ug pamalandong kun unsa ang iyang pagkahari ug unsa kini alang kanato nga mga sumusunod ni Kristo, mga Kristiyanos, iyang mga tinunan. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Mao kani ang pangutana ni Pilato nga nagsimbolo sa kalibutanon nga gahom. Iyang gipangutana si Hesus, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Apan si Hesus nangutana niya og balik, imo ra bagayod kining pangutana o gisultihan ka ba mahitungod kanato? Here we see the first layer of Christ's kingship. It is not about political power or dominance. It is about truth and relationship. Mao kani ang paghari ni Hesukristo. Dili usa ka politikanhon nga pagdominar ug pagkontrol, pero usa ka kamatuoran, usa ka relasyon. Busa giklaro ni Hesus ang iyang misyon.
sa pagsulti, ang akong gingharian, dili iya niining kalibutana. Dini nato makita og masabtan ang kalahian sa gingharian nga kalibutanon ug ang gingharian ni Kristo. Earthly kingdoms often rely on coercion, dominance, control, and force. Paisugay, pakwartahay. Mao ka na ang kalibutanon nga gahom. Ug mo nang atong mga nasaksihan karon. Apan ang gingharian ni Hesus ginumala gikan sa cross. Ug ang gahom anaa diha sa pag-alagad, anaa sa paghigugma. And what makes it a difference also, ang gingharian nga kalibutanon is a time-bound, is a space-bound. Lumalabay ra gihapon ang giisip nato nga mga isog ug uban pa nga anaa sa gahom. Pero ang kamatuuran sa gugma, ang kamatuuran sa pag-alagad magapabilin. So in a world that often seeks power, wealth, and status, kini mga gasa. Pero kung ang maong gasa, it's not tempered with humility, generosity, and compassion, then it leads to dominance, coercion, and force. No? Kung kining maong gasa sa gitawag kwarta, gahom, ug kanang atong status, dili gali nato giubanan ug pagkamapaubsanon, pagkamanggihatagon ug pagkamaluloyon, mudala gayud kini sa pagpanglupig. Mudala gayud kini sa pagpanghinambog. Mao nga ang paghari ni Hesus wala diha sa pagpanglupig ug padaghan sa dumadapig. Pinaagi sa kwarta ug pangpanghadlok, apan sa pagpaubos, pagkamanggihatagon ug pagkamaluloyon. His reign is not about ruling others, but about inviting us into a relationship of love and service. Mga niining Dios nga nagpakatao nga sama sa bata, apan usa ka hari. Kita gitudluan sa unsang bahina di ay nga kita sama ni Hesus nga mahimong hari. Aduna kita'y mga gagmayng mga gingharian. Diha ba sa atong mga panimalay? O kanang gitawag natog mga ginsakupan, mga kauban. Busa gitudluan kita ni Hesus sa unsang bahina nga mahimo kitang maayong mga hari. How to be king, how to be a leader, how to be a ruler. Mga igsoon, sayod kita nga adunay panahon nga atong gipili ang gingharian ni Pilato kaysa gingharian ni Kristo. Adunay mga panahon nga nasilaw kita sa kwarta. Nabutaan kita sa gahom ug posisyon. Nga kulang na lang ang mga iro ug mga iring palansaron. Mo nalay wala mulan makalansar no. Mao nga kita adunay gahom sa pagpili. Now, dili lang kanang pagpili sa eleksyon, pero diha sa pagpili sa atong mismo nga mga inadlaw-adlaw nga desisyon. Nga kini nahiusa ba ni anang Kristo nga hari? Kun kini nagapadayag ni anang dakong paghigugma ug pag-alagad. Atong nasaksihan sa mga panghitabo no, diha sa national, kita makapangutana, what's the truth
unsa ang kamatuoran. Sama ni Pilato. Nangutana usab niini, unsa ang kamatuoran. Munga ni anang maong kamatuoran nga dala sa gitawag nga pag-alagad ug paghigugma sa nasod, makapangutana kita, kinsa ka kanila, anaan ni ana. Mao nga, kini, maong mga lihok mga buhat, nga atong mga nasaksihan, when they are trying to pull one another down, dili gayud makatabang sa atong nasod, ug diha sa atong pangagamhanan. Ug ang dakong pangutana mao nga niining tanan nga gihimo para bakha kani sa nasod o para lang sa kaugalingon. Mao nga kini mudala unta kanato ngadto sa pagpamalandong. Nga niining pagsaulog nato ni Kristong Hari, usa-usab kini ka imbitasyon. An invitation to encounter the King who reigns not just in heaven, but in our hearts, in our choices, transforming us and the world around us. Mao nga, usa kada kong kalipay, ug usa kada kong kasaulugan, kay kining maong kasaulugan, usaman, kaimbitasyon sa pagpahari sa Dios sa atong kasing-kasing, nga mutumpag sa atong mga hiwi, nga mga binuhatan, ug nga kita magiyahan sa atong mga pagpili ug mga desisyon sa inadlaw-adlaw natong mga buluhaton, aron kita makaingon nga ang tanan atong gihimo diha sa gugma, diha sa pag-alagad, ug alang na sa kalambuan sa langit nung kamatuoran. Viva Kristong Hari! Viva!